Di ko yan, mo? Pero mo na itong tanaw kay basin nindot atong tingog ano. Ha? Ay, magluto ko na. Diyan basin. Kuan nga nga nang magkabira. Limoncito. Chicken tomorrow. Chicken tomorrow. Cause in today. You dance na, you dance. Yan na. Gaman ko na step. Napasok mo na ito. Okay. Tumulong na sa tinula. Ayaw ni. Abot na. Daghan sila ikog mga kuan ni kamao kong sayaw, kubog kanta. Ihiso na lang ko ning uban aning tuno eh. Inomon. Ay, wala yuan. You want some more? Up, yummy.